Santo Niño, tabangi akong papa palihog, nga maayo siya, kay wala may kwarta. Kas, Ma? tawagan na imong igsuon dito sa gawas. Kay mga una ta. Julia, Ma? tuyugi imong ate. Tara, Julia. An, Ma? pati man na imong papa. Kay mga una ta. Ma? Mahal? Basta makadiha pa. Kaya Okay naman. di mga unta ha. Unta sa ubos ha. Ang sahon ta ka. Asahay. Lisod yan iganawa. Okay ba ko? Ha? Mo nang magpakaayo jud ka diri ha. Sige, sige. Sige. Na mga unsa ta sa silong na. Sige. Ang sahon ta ka ha gi. Uno, dos. Mr. Caballero. Yes, sir. Please sit down. Kumusta naman imong papa? Medyo okay naman sa sir. Pero say, problema mi sa naitabo niya. By the way, regarding the sa imong gitik nga scholarship for college ba? Actually ongoing pa siya. So, i-update natin ka kung nakapasar ba ka or wala. Sige, salamat sir. Sige, sige. Tagay tol, Tagay, tagay. tagay. Dugay na ka tuig kung makita na ba? Dugay nga tol. Pila na nakatuig mong dago yun. Maora Japon. Kibaw ba ka tol? Kan na akong mga igsuon. Di nakapalag na ako. Tural, ikaw gay maguwang. Alangan na mo, musukol na nimo. Ako tol. Tinood maguwang ko nila. Pero di na sila angay magbuot sa kung gustong kinabuhi. Di na sila dapat mupalag na ko. Kaya kung magsukol-sukol, maging na sila na ko. May naikang yun ako na sila. Diha ko believe mo ba? Wala sa tong isog. Kaya kung di pa ka isog, asa ka mo kuyog ni mo ay. Sible. Atik-atik sa ka. Dapat lang yun tol. Kaya may naikang yun ako na sila. Ay, tagay, tagay, tagay. Sitik-atik niya. Ay, sitik-atik niya. Ayun. Kuya, Nagunsa mo mo dire. itawag ka ni mama kay mga na daw. Pangaw mo ginyo dito eh. Tibang gainom pa mi dire. Ngano magsuko-suko man ka, gisugo raman mi ni mama. Alangan, nakadisturbo man mo. Ano naman sa nika to, Julia? Na, si kuya, isugo mi ni mama. Ipatawag na siya aron mga na. Pero dili man daw siya. Pasagdail na ninyo. Ikaw, pangulit sa musbalay. Mga pasaway bata ah! Ikaw sad kuya. Ibutang sa nasa lugar imong baba. Kay dagan kay mga silingan no makadungog. Giagda man unta kagkaon. Ikaw ba? Ayaw ko pagkapilapil? Lakaw pa lang nga dito. Pasalamat ka. Kay maguwang. Girespeto ka na mo. Lakaw na dito! Teka nagsaksa to eh. Pareho ra mo tanan. Sa muka mga tangwana. Suga ni mo eh. Kinuyano raman ni mo maigso og tubag. Hinay-hinay lang, hinay-hinay lang. Malainan lang to na ako si Christian o si Kuya Jom. Kay basig dugay pa to sila maabot. Sige na, ikaw rin bahala diha. Mahal. Pasensya kayo, mahal ha?
Ako nagdinanghal. Dali ka lisod karon. Ilang kagol. Tabangan na tani Santo Niño. Ang atong mga anak magbinutan sila tanan. Magbininguwag na sila nga makatrabaho. Para di na ta maglisod og palit imong tambal. Manamukaon jud ka. Christian! Kuya, anong gadali mga? Hadlok na sa kapangayon? Wala kuya eh. Kaya ba kung nakakadira? Ya, parang stumble ni Papa kuya niya. Imo ba jugaon? Ayo, pagboto ko musig akong gusto. Pasaway ng bataan. Christian, yun na nagdali mo ka. Si Kuya Pans ma, gusto na po niya kuha ng kwarta nga. Akong giyagawan pag stumble ni Papa. Naunsa man na siya, oy? Pagboto ko. Ati, nag-away na sad sila. Tirira ka, Julia. Naunsa naman ka, kuya? Abusado naman kay ka. Naunsa naman ka, nak? Unsa naman nagtabo ni mo? Nak, naunsa mong kanak. Wang kagay pa ako na mo nga ingom na anak nak. Grabihan ni mo manoy, oy. Ulti mong kwarta ni Christian, imo pag yung kuhaon. Unsa may pagkialam niyo nako? Ako amin kinabuhi. Nak, amo ra kang gidisiplina. Kamuta nang pinangga mo na mo. Wala ko kasabot ni mo. Wa kasabot. Nga, tungod bitaw ninyo? Nga nung nainani ko. Saman, hinungdan, nak, ano, ingon man ka, anak. Ikahinungdan pa. Ikahinungdan. Bawian na yung mga storya. Bawian na iya. Kaya nga no, di tinuod. Kuya! Gusto na na, kuya! Wala na mo respeto ni Papa! Sa tubangan pa mo niya nag-away? Unsa na mga anak? Ayaw na ko pag-away-away. Di ba? Si Papa ang hinungdan. Nga nung wala na ko trabaho ron. Kaya katong na-disgrasya sa iyang pagkarera. Basta ako napiktuhan. Napiktuhan. Dili kay ikaw ra ang napiktahan. Kita ang tanan. Kasapat ka! Gibuhatan na sa iyo, Papa. Para mabuhi mo. Karon kaya bininutil na siya. Muna na yung sukli niya. Ma, sukad nga ning anak na si Papa. Kada adlaw gyap mo na atimanon. Pusa di ka may giunsa na namo si Papa, wala na mo na pasagdi. Pero unsa man yung gibuhat karon? Kasi yung mag-away-away. Basta na mo mga anak. Kuya! Gusto na lagi kay si Papa! Wala na mo'y kaluoy ni Papa? Kung kaya pala na ako buhaton na tanan para masulban yung problema ha. Buhaton na ako! Pa!
Pasalo ako sa tanan na akong nabuhat. Sa akong pamilya. Labi na sa akong amahan. Tabangi ko sa angay na kong buhaton. Aron mapasaylo ko nila. Kinuo ko. Tabangi ko. Ako nang gikamahayan ng tanan. Matulan din ako. Gusto nyo mo ba? Nagpapasar ko ng scholarship ko. Mga eskwela nung libre na kali. Hindi ka mo ko pag-ayaw ko. Upaw? Nadawat na ako sa trabaho ko. Nanay ko'y papalit mong tambal para sa imong maintenance. Wow! Kumusta naman yung papa? Mamangyapon, ma. Alamay diri o. Mata na din na. Paabot minimo din yun. Paano bumalik namin ni Julia sa pagskwela pa? Mata na ba? Manoy. Pasahin ka na mo. Basta ayaw na tapos bangin mong binuhatan na ka. Ako nang isaan ninyo, ma. Ubanan sa imong maayong mapulong. Nagagayig kami nagsimba kanino. Pamatia ang putlikong pangamoyo. Dunggon mo, unta kini among pagampo. Duyongin awit pasalamat singgit ning dughan ko. Santo ninyo, giyahan mo kami karon. Ikaw ang dalan sa kamatuuran, kahayag sa kangit-ngitan. Santo ninyo, kuyugan mo kami karon. Sa paglakaw ni ining kinabuhi, ikaw among bugtong bahandi. Bala ang santo ninyo ang giyapon.